Nakoyog ni si Madam Arinal kay palit ka ng utanon. Hi Arinal! Hi! Welcome to my vlogs! Yes! Karon mo, ato tagda sa itong isdaan. Hapon namin, namuli kabagtas lang. Way kwarta. Namin ang bagpay kay dagang kitaan. Pila kilo na? Na? 100. Mahal man. Oh no! Kawan. Pag isda dani. Ila ba naman siguro ba? Wala pa ay kada dong. Hi guys, welcome to vlog. Katalan million viewers. Hello! Hi guys! Welcome to my vlog! Kamarong sa tanya. Kada di ka ganan na. Alam mo ko. 120 tuma. Balik ang kita. Adi ka tinara. Ito nga, Ito nga ho, ma'am. ano ito nga? Kato kay dollar. Dollar. Kare gani ako. Oo. Asasa. Kare ito nga ako arin. Ano, nakaon? Nakaon. Ulit ka natin sa sayangan na na. Ubos. Ayaw, hindi na dahil yeah, sinta na. Dalaw na yun. Pila tangan niya ha? Sinta. Chocolate. Ano na ba? Clinic mo. Salamat ma. Hi guys! Salamat! Kamsa! Na, nagkapalit, nagagita. Ah, tara. On-ono na ina. Na. On-ono ni. Kay. On-ono ni kay. Dito. Bangse. Kayang-kaya ang presyo. Ay, Arinal, ang saan man ang imong nukos? Adubuhon. Hello.
Ato. Tara, tara. Welcome to my vlog. Sige, sige. Alin pa siya, Renalo. Kamay. Di ay. Ika, mangikita ni Kwan. Sakay mo pala ito. Sakay mo ko tunahan. Alam mo, food baklayan na to. Kasata man nga. Sa layo. Sakay mo ko tunahan. Nasakit siya kung tiin. Baka. Pakuha na lang kasi ng anak. Oo, may lambo. Pag-ito, Ano sa'y lapok nga. Ang ani naman itong injo. Halo. Ay, tungguan daan. Sige, nga na si daan. Sige, babay. Kapit naman ka maabot, guys. Saan na ako. Ay, kanan lang. Pati manimot. Ano yun? Ano? Tignan sa matanawan. Ang kabyo. Tadi kay nakasulaw. Oh, dapat sa Diyos mo nang usan ni Gara. Buha, buwaka. Kaning lugar ra, guys, manay padong sa among sakanan. Bless. Naami sa Bless Street. Gandi. Ako may papalas ng komedyo. Baon nakaroon untag. War na sila. Sutoy na. Siumay. Una. Bandita. Kaabrihan naman kuno ang mga tao kung pwede naman kuno matulog doon. Ito pa, nanay, mga higit kagawas. Okay na lang kung dito ka pa. Hindi. Naumanak ka. Na, Naumanak ka. Hindi. Kompleto na ako. Sige ka mga nakangani, nakalusok na itong Sandra, uyab ni Ampet. Basta nung na. Dari ako. Ari na ko ba? Bye. Wala si Jah, guys.